Hello. Maayong buntag sa inyo mga kabisaya. So karon laing sugilanon na usab ang atong subaybayan kun ako ang pasultiyo. So dili pa ta magsugod mga kabisaya, i-shout out sa nato ni atong mga subscriber, followers. Kami galab shout out kay Ma'am Ami Atlanta, Mami Atlanta, Georgia. Kay Sir Ronel de los Reyes, kay Ma'am Rocky Blanc, kay Sir Tropang Bisdak, kay Ma'am G, Simpleng Ina, kay Ma'am Virginia, kay Sir Jabber E, kay Ma'am Lakpachera Ilongga, kay Sir Bernardo Bitonio, kay Sir Angelito Ampo, may galab shout out sa inyong tanan, kay Teresa Dumpu, yan, ayong adlaw ma'am, kay Marian Ags, and kay Ma'am Analia, yan ma'am, kumusta po? Kay Junalyn Responte, yan, may galab shout out sa inyo ha. Kay Sir Oscar Abayado, yan. Kay Jubin Sumipo Jr., yan, may galab shout out sir. Kay Ma'am Gina Dadison, yan, ayong adlaw ma'am. So sa uban pa nga wala na ko malista, may galab shout out sa inyong tanan. So kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong channel, palihog kog subscribe ug click po sa notification bell. So karon dili na nato ilangan ato nang isunod ang maong sugilanon kun ako ang pasultiyon. Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, Hi, hello, kumusta ka mo? Ano yan ang sabi niyong alagad sa kangin, Antifon Morales, and then may partner sa ako diri, si Randy Tayad, nining among tulumanon karon kung ako ang pasultihon. Asap ida, always say a prayer mga kaigsunan. May importante na to ang atong panalangin, atong pagkampo ng itos na labaw makagagahom. Magpasalamat kita kada adlaw, in every second, in every minute, in every hour. Pasalamatan na to siya. Sa tanang higayon. Lord, thank you kay Lord. Sa mong gihatag ka namong grasya o sa kalinaw sa tibok kalibutan ng among ipangandoy. Gihatag yung kanimo. Salamat kay Lord. Salamat kayo. O ako sa ding i-shout out ang Kuda Black Taxi no? Organization. Nga maikay mo serbisyo. Nga tos katawhan. Mga pasahero niya. Okay. Kuda Black Taxi Organization. Gikan kini ni Christian Delmar. Okay. Karon na mo sa kay papa niya si Gili Delmar. Yan yung mga taxi ha. Salamat kayo. Okay sa mga kanang ugris, taxi, kanang mga black taxi. Mo gina kasaganan sakyan sa both norte ug south. Okay? Sa tanang mga pasahero. O sa akong amigo sab si Titing Tumulak diha sa Marigondon. Maayong pagpaminaw ug ngadto sa among chairman sa MIGC. Maktan kuan ganing cemetery diyan napita no. Ana di mag-jogging ang mga senior citizen ngadto ni Chairman Marsing Masayon. Okay, ustarang MIGC members. Okay. Bueno, ang suwata po karon nga tagan og pagtaganon. Pinadakin is usa ka babae nga mapatawag lang sa ngan nga Nancy. Kini gibahatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender karon babae si Nancy.
Matod pa sa uban nga bahala guay kwarta basta may hitsura. Kay sawa ka pa'y kwarta, bati pag yung kaghitsura. Mao ni gipanghambog sa kumbana, nagtuo maguding kanahan nga gwapo siya, pero ang ambisyon gyud ani niya mao ang kwarta. Kay gusto man gyud siyang madato. Pero araw inyo gyud masabtan ang istorya no, ingnon ko ini sa pagsugod ang akong sugilanon ha. Mahal kita, kapantay ay langit sinta. Kahit ngayon mayroon ka ng ibang mahal, hindi pa rin ako magdaramdam. Magbalik ka lamang, naghihintay puso ko't kaluluwa. Pag-ibig ko'y kapantay langit hirang, hindi magbabago kailan paman. Manna, sakto na to. Manna to. Uy, Sakto gyud nga ni undag na ka. Ho? Maluoy ka, gipanugnaw na kog maayo. itakigan ka day? Ay, sobra. Mahilanat ka day? Wa, Anong ito mo? tungod si Muntingog, bugnaw kayo. Pare! Oh, pagano'y ka maninood. Aw, komedya pa di ito. Pagkaw mangganay ko. Saba diya, oy. Day, kining tinguga day. Mauni mo hawaas na to sa atong kalisod. Kining gihuptan kong golden voice. Kalan? O day, gawas akong tingog ng golden voice. Gwapo sa nimong banagod. Mawalikon kayong akong kombinasyon. Gwapo na may golden voice pa. Golden voice. Mao ba? Bisag iprinda pa na imong tingog taliyo, di gyud na madawat. Oh, come on. Naong rin ninguha ng taliyo. Gwapos imong mata. Kung wa pa ko nimo tiun ni kutsilyo, asa ko ta ko musugot nimo. Oh my goodness, you're underestimating my personal appearance. Oh, come on. Ambisyon pag yun ay gihapon ka nga madato taliyo. Ay, ambot lang nimo taliyo. Mas may pang-unggoy nimo na pay pisos lubot. Ikaw, bisag 25 wag yun. Sig, panghingi na ako. Sige lang. Tamayan lang kaning ubos ni mong banad eh. Pero timan someday, somehow, maghigda ka nga may bulawan sa kilid. Ay, Madato. taliyo eh. Madato rata day, timan na ha? Madato rata. Kining atong bahay, ako ding padakon. Kanang tungod sa kadako, muadto ka sa kusina, magsakay kag siris. Ug muadto ka rooftop na kanang itlog kung imong ihog, inigabot sa yuta. May mga ano na. Karaan. Storya bitaw ni. Wa ni resibo, wa may limit. Karaan naman nimong gipanulti taliyo. Uy, karaan na kaayo. Usa ra gyud nakita na kong bag-o nimo taliyo. Ano sa man day? Kanang imong bot-bot no, dako pa sa imong itlog. Bago to, dapat kito. Murag na buang na ni akong bana kay bisag imposible kaayo mga ambisyon man lang gihapon. Gusto pag yung madato pero mao lagi istorya lagi gaayo ba. Unya, Abote cake! Cake! Abote cake! Bawa tira. Uy. Sawa ka, kanta mo kasi, kantang yoyoy. Pre, primando. Butiki, mga. Oy, pre, dungog mo yun ako nga gusto mo. Sa katido, di magdato ka? Oh, primando. Kiningang kong golden voice mo ni Yahweh aron ko madato. Bida magdato yung ka, pre. O, lagi. Tultihan ta mo. Ayaw lang yun ni panabi, ha? Taman, unsa man na, be? Sulti, be. Hapit ako madato, pre. Ha? Hapit ako Unsa, madato. pre? Tinuod ka? Oo, mga pre. Tunod ka na, pre. Gamayan lang. Usa na lagi kuha nga madato na ko. Ug ayaw lang una ni ninyo ipanabi, ha? Unsa man lagi nakakuwang lagi taon, anda, pare, tulyo ayo, tulyo, sige, pratikboy, may tingog-tingog. Ayaw mo ka ba? Sige, tutok, rubilis. Ayaw mo ka bala ka lagi. Kamu duha, ha? Na, ano mo sa kong listahan? Tagaan ta mo tag sa kamilyon. Tinaw, pre. Nakuha ko na, pre. Oh, di ka? Oh, ayaw na lang. Di ka mudawat. Ayaw, pre. Tagait Ako, pre. Ako sa tagait ako. Pre, maluoy taon ka doon. Tuha taon nakbuka kong asawa taon. Ay, taon ko libre, pre. Maluoy taon ka.
pre, tinoon nga hapit yung kamadato. Duda ko ni mo pre talyo na. Murag doon na gitingali kay nakita nga. Kayamanan mo yung madato ka. Di ba bahandi? Oh, basta kaya to lang eh. Ha? Usa lang jud ang nakuha nako. Madato na ko. Unsa na ikuha Bito nga? pre. Pre, Bito pre. Sumay nakakuha ka na pre. Kwarta na lang. Mga pre. Kwarta na lang lagi kuha. Kag na pa ko'y daghang kwarta. Wag na dato na ko ron. Dili ba? Kidot, pwede mo pre. Pre, kwarta. Daghang kwarta to na tulis pre. Pre, ganda ko kwarta ni pre. Tikboy, ipakot pala ito tulis. Ipapila na. Daghan kayo, pre. Ipagani, ipila na. Daghan lagi kayo, pre. O sa ni kasako ako. Ipagani. Bida sa di mo, pre. Ibaw yun na siyang hagbong kusmat. Itam no, ipaipon ang minonoy. Ikaw iha, pre, mano. Pre, mano, ikaw iha. Bida ako, mendo, paper, ribaw, kang draft, tas may isang eskwela, tas subject math. Unsay kay iha, pre, pertulo. Nalimot ka? Ang kita mo doon, ang drop sa maestro? Kidot yan ang klasiya. Wala yung kay iha, pre. Raon man na rin. Wata kay bawa ko pala ng kwarta nga ito na turis. Ay mo ka malaka. Ugma, mahibaw ano na nato kung pila ginikanan. Ha? Ano man? Ibalita rin ni sa TV kung pila natulis sa bangko. Mo ba? Kidot ba? Basta ang importante, na atid kang kwarta. Yes. Ada kwartahan. Dato na to! Dato na to! Dato na ta! Yes! Kwartahan na ta! Kwartahan na ta! Uy. Ay! Asa mong gawi? Si asa ka, oy. Asa na? Lapag ka naman tingali, oy. Asa na itong kwarta? Balay, kwartas imong mata. Madam ko kang hanggawa ka. Oh, alam guro na ko. Sayang. Si sayang. Wata ko na mo pukawa eh. Iwatan ta ko na mo nga makakumpra na ko. Para na naatay sudan. Pagka-kidert ba yan mo? Hala, katong og balik niya, pangumpra ha, pangumpra. Daghanag yung kumpra ha. Kada makakonsumo ta balik 5 buwan, kanahan ka dako. Di ka papilog pantin eh. Hilo niya! Ingon ani ka kursunada nga kung bana nga madato. Bisag sa damgo magdato og yun. Nanulis di ay sila sa iyang damgo. Haskang hanggaw wala gitawhana lagi. Unya, Unsa, Mari? Hala mo na gidam ko ni Pari Tulio. Nanulis sila og ang akong bana o si Pari Tikboy. Silang tulo? oh Mari, oy, sila ko nung tulo nanulis sa bangko. Daghan ko nung kwartang ilang natulis. Tagpila man ko no ilang bahin. Mao ko nun na ilang gikagubtan kay pulo sila di ka maong muihap. Kay mga bugo magmat ang tulo. Puanga gud. Nanulis ay silang tulo. Laban tugrang wa mo uli si Mando gabi. Igot. Ha? Wa mo uli sa bahay kagabi si Mando. Maudi ay. Kaya nga naman, Mari. Di may mga pulis nga nangita niya. Ha? Uon sa Mare? Di may mga pulis ato sa bahay pagkaugma. Nagdagwaran, gipangita si Mando. Hala, kung mauna, Mari, gipagita sa tingali to stulyo. Yun, kay sila mga ubana. Unya, kanang nadakpan gid siya, Mari. Wa kay nakamata man dayon ko. Na, may kani kay damgur sabi ito na ako. Kakidot pa yan, Isria. Pe! Kalam mo na itong panghupawa, Tulyo. Makalupad man itong atop tungod sa kakusog. Grabe sa mo eh. Siya may gihuna-huna ni Madiha, Buang ang damguha eh. Muram magtinuod. Apin ako nadato na ko pero damguro mo di eh. Wasa do'y ayo damguha, Tulyo, oy. Nadato ka tungod ka nanulis mo. Maayo na na. Dili noon. Pero sayang ba? Hilom di ay, sayang si mong mata. Be, ikaw ko na be. Panalitan ko magdamgo ka nga na milyonaryo ka na, be. Milyonaryo? O lagi. Nagdamgo ka nga may mihatag ni mo 1 million.
Pepe, ang ko na yung baton ko. Ay, syempre, uy, isod ako sa bangko aron motubo. Kunya magtukod og negosyo para motubo gid ang kwarta. Ikaw, kung dunay mo hatag nimo 1 milyon, unsa man say buhaton nimo? Aw, matug og balik. Basig matagaan kong usab og 2 milyon na. Kidot nimo ikastorya. Daghan pa mo sa inyo. Unsa to, pre? Oh, pre. Nakita mi, pre, amboy. Datuan sa kanahan. Nakita mi. Ha? Sus. Dato na kayo, pre, amboy ron. Grabe. Yun lang, may nadatuan niya, pre. Naninda sa sabo, pre. Uy, wow. 10 taon din naman. Nadato itong sugal. Sugal? Oh, scatter ba? Sugal lagi. Oh, maayo mo kayo sugal to, ha? Dako kayo pinustahan. Ganahan kay siya, dakong kuan, pusta. Pilay daog niya sa madyong, 50 mil. 50 mil, pre? 50 mil lagi, kabarato, taga-ako, sklibo. Unsa man ang sugalag yung Madyong lagi, madyong! Madyong? Tinuod ka itong gisulti ni Pare Mando, nga nadato si Pare Amboy sa madyong. Kung mauna, madyong. Oh, kubaom ko, ana. Nga, hindi ba na ako suwayan? Kung nadato siya sa madyong, uy, rason nga di sab ko madato sa madyong. Waiting na ko dos bambo. Kabunot gani corona, piti yun ng City Paris ba? Labi nagpaningit. Madato, tsiko ani. Bunoton ako, be. Sunod bunoton ko na ni. Hinulo na kong maayo. Oh, dos bambu lang. Dos bambu. Tuloy, ang gadam ko na sad na Bambu. Nanghinol man eh. Hanggaw, gihinol gyud. Ano man ni siya? Gihinol kanyag maayo. Ang... Bunot lang ka sa. Bunot lang. Dos bambu. Dos bambu. Agay. Amaw maniktawan. Oh! Bunot! Day! Bunot! Hilam! Bunot imong mata! Wala nimong gibunot! Imo lang gilarot! Kapdo sa kay imong gilarot, agay! Kakidort, agay! Pwede sa kita sa akong atubangan kay gilarot man sa akong bana. Nayabag tingaling utok aning akong bana. Magsige na lang yung damgo. Kuyawan ko. Nga makigdug ko niya. Unya. Pre, dali rin ko, pre. Ato rin niya. Ay saba, bisag kinsa ni na. Unsa mo na, pre? Naihapon, kauban sa Pinoy. Nangitas bay sa ginganlan og protasyong makadasmag. Oo niya, pre. Ako giingnan nga wa ko kaila taon. Kaya nga naman day. Ingon ko itong kauban niya Pinoy nga mong abang ko bayo og yuta. Iya ko nung abangan, pre. Mao akong giingnan nga, kung mag-abang mong bayo og yuta, naidagang paabangan. Tabangan tabo. Oo niya. Mingon man yung kaubang Pinoy nga, dili gyud ko no, kadto gyud ko nung bahay ni prostasyo may ang abangan. Ingon ko nga, prostasyo no puyo din he. Pasig to aras bigas baryo wa man prostasyo diri. Mao tong nanlakaw. Unya, pre? Duda ko, pre, nga kanang bahay. Kanang bahay og yuta nga ganlang prostasyo. Tunay bandi ana sila om siyuta. Kay interesado kay hapon. Asa maka ng bahay prostasyo, pre, no? Prostasyo. Muragaan man na sa kong lolo. O kanira bang baya? Sa buhay pata kong tatay. Ningon na ako nga kanang bayo og yuta kabilin sa iyang ginikanan. So sa ato pa, kining bahay namo, mao ang bahay ni Protasyo. Ako lolo. Kung mao na, naatingali na kalubong nga bulawan kining among bahay. Oh, wala madato na ko ani. Madato na ito ko ani. Oh, Clarix na ni.
Dong Talyo. Wa pa man lagi ni malimpyo. Asa man to sala? Uy, ano bang kahugaw na ba? Ani ka na bang yuta nga no man eh? Ay lang sod, ay lang sod, ha ka lang. Ay lang Ha? sod. Ay sang sod. Di ko na pasundan, gigutom na ba ako? Kito na karon. Pagsugal di kay mga unta, naunsa naman taon ning sala. Uy, paano man ni? Uy, Halo, uy, nga no na. Aga! Day! Day! Day na, day! Ginoo ko, nahugsin lang siya sa lungag akong kaut. Day! Kapag tayo nga nung naman ay lungag din eh. King na gamit ka, yun na pagsuod. Misudyo ka. Day, okay yung karoonsa. Pagkakod rin kanahan. Agay! Day! Tungod sa ambisyon sa kumbana nga gusto yung madato, bisag unsa na lang yung gihimong kabuang, karon perti na kong pianga kay nahugong kuslungag, kay nagkaut day siya didto, kay lagi ko no na ay mga bulawan nga nakalubong sa yutas iyang lolo. Naunsa naman taon ning akumbana, ay nayabag naman tingay utok ani. Unsaon ko ni siya? Unsa man og kamo ang pasultihon, Nancy?